Wala akong balak, sir. Oh. Malaki ko kayo, sir. O sa may balak mo gusto? Anong balak nga ka ng kiligon ka? Ganang ba nagkagiligon ka? Oo. May pagka ako, di na ko kiligon. Sige, o saman. Sample daw ka ng, kuwan lang, usa lang ka word. Kuan ka lang ang balak nga. Nahigugma ako. Nahigugma ako. Mauna nga ako yung giminiwan. Mga ingon na ma'am? Yata, sir. Nahigugma ako. Mauna nga ako ragi gibiyaan. Kay di man ko mamiya. Kay ako may nahigugma. Mga ingon na. Anak, sir. Ana. Sige, sir. Sige, kana, ma'am. Ma'am, salamat kayo, ma'am. O niya, amping sa kanunay. Good morning nimo, ha? Salamat po, sir. Sige, ma'am, niya, paminawa ang balak, ha? Sige, sir. Sige, dara. Nahigugma ako. Buhat tigid na kong gugmahan. Akong giampingan. Wala na ko pasakiti. Ako na hinuon ang gipasakitan. Apan salamat. Kay iya kong gipaulian. Sa gugma pagminahalay. Kaming duha nakaangkon og katagbawan. Nahigugma ako maong di ko kabiya. Nahigugma ako maong di ko gustong biya. Nahigugma ako maong nga dili ko gustong masakitan. Kay nahigugma ko kalipay ang akong gusto. Sige, alas 4:37 na. O niya, good morning, ha? Sa probinsya sa Negros, Negros Oriental, Negros Occidental, sa probinsya sa Subo. Ilabi na gyud din ni sa Balamban, mga kahigalaan. Diya sa South Cebu. Good morning, mga taga Barili, Lumanog, Ronda, Alcantara, Mual, Badjan, Alegria, Malaboyo, Kinatilan, Sambuan, Santander, Desbato, Oslom.